Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Jesus is our hope. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kitasan sa mga langit. Nining gabi na o Diyos, aniya nasab kami, nagaduol kanimo. Nagpasalamat kami tungod sa imong kaayo nga imong gihatag kanamo, tungod sa imong gugma nga nagpakamatay si Ginosos alang sa matag usa kanamo. Nining taknaa o Dios, nagahangyo kami kanimo. Nga samtang andam na sad kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong o pagtuon ini. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron mabuksan ang among unahuna, ang among makasing-kasing, among masabtan unta ang mga pulong sa kamatuoran nga magahatod kanamong tanan paingon diha kanimo. Mo'y among gihandom o Dios nga kaming tanan nga nagapaminaw karon uban sa among minahal sa kinabuhi. Nga imo kaming giyahan paingos kamatuoran kay among gihandom nga wala untay isa namong malaglag kami untang tanan makaangkon niyanang kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabi una nagaampo kami kanimo tungod kay nining panahon na akay mga anak nga nagpaminawan karon nga silang puloy-anan nga dunay giantos nga balatian pisikal. Hinaot pa nga imo silang duaon, imo hikapon ilang panglawas aron mahibalik ang ilang mga maayong panglawas. Doon na say uban namong mga kahigalaan karon nga naay family trouble, naay mga problema sa pamilya. Ikaw man ang Dios sa kalinaw o musulbad sa daghang mga suluran nga idangop nga na kanimo. Naghangyo kami o Dios nga hinaot pa ikaw maghatag og makasulbaran. Nagalaom kami nga ikaw usab magpatalinghog sa pagampo ug maminaw niini kini among gisalig sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, maayong gabi no sa tanan atong mga pinalangga nga makigalaan kutob sa naminaw karon sa ato nga programa, ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. So nagbinugtong taron higala, nagsolo-solo ta sa ato nga program karon tungod kay si Brother John wala siya dinhi uban nato kay nagsabot mi kagabi nga serbisyo siya sa katong namatyan dito sa Kanagahan ni Brother Gerson Tunyakaw nga mipahulay sa kamatayon. So karong gabi na siya po'y schedule karon alang sa service, no? So hindi nato siya madungog. Ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dili na lang idritso og send kang Brother Live. Instead nga to kang Brother John dihito, wa man siya dinhi uban nato karon na mo ipadalang mga importanteng mga mensahe. Drin lang sa akong number higala sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, siguro nakuha na ninyo. Last na lang akong balikon higala 0926-8869-758. Okay, mao na ato nga number, maka-text mahigala na amoy mga importante nga mga mensahe mahimo nga inyo nang ihinay-hinay og padangat dinhi sa atong programa aron ato nang basahon dinhi sa ato nga tulumanon mga higala. O niya naamoy mga importante nga mga pangutana, so ipadala gyapon na dinhi kay ato nang tagaan og agpagtagad ang inyong pangutana. Tagaan ta nag-schedule panahon nga ang inyong pangutana mao na say ato nga tubagon
Aniya sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome atong mga regional listener niya. Good evening di idea sa Mabuli. Atong mga silinganan diha nga nagapaminaw kanunay no. Kumusta may gabi ni Brad Tutron diha ilanan iyang pamilya. Always gina silang nagapaminaw. Aniya ngadto sad sa pamilya sa mga Sumalinog diyan, Landong Sensor Sumalinog. Kauban ni Sister Mercy, yang pinalangga, yang mga anak. O niya, may isang gabi ni Rizal, diha gyapon nas Mabuli. O niya, mga ato siyang pagkumustaon di ang mga Gutierrez family, mga pamilya sa mga pamilya sa mga saga, mayong gabi. O niya, ngadto sa pamilya sa mga abayon nga always sunod nagapaminaw sa ato nga tulumanon. Mayong gabi. Nya mga pamilya sa mga Serapino, pamilya sad sa mga Lipalam nga always nagasunod nagapaminaw. Mayong gabi na ni Sister PB diri atong sister dias Mabuli. Nila ni Brother Junior diya. Niya na Sister Verbina. O niya may isang gabi di ay nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas o ba ni Dodo ilang makabataan. O niya April family, mayong gabi na ni Brother Eric Sinoy, iyang pamilya. Nila ni Brother Roy diya, Sister Galay, ilang pamilya. O ni Brother Arturo Maglasang, o ba siyang family, ilang banisa diya, ilang makabataan, hanggang ilang family, no? Mayong gabi, tanan kayo diya sa Mabuli atong masilingan ato nga gina-welcome kay always kini sila nagasunod mga higala sa ato nga programa dias barangay sa Libo sab. Lanog-lanog ni atong programa no. Nya good evening ni Sister Valentina. Sayo gina siya sa church ra ba na Sister Valentina. May gabi nimo og sa tanan diya nga taga Libo. Nila ni Brother Nelson Bersero diha. So good evening nyo bro. Og kamong tanan diya welcome sa ato nga programa. Okay, ato nga mga kaigsunan, makaigalaan sab diya sa kanagahan di ay no, mga pasubo sab atong ipadangat sa pamilya sa mga Tunyakaw sa kamatayo ni Brother Gerson Tunyakaw. Kung wa ko nasayop, kung wa nausab lang schedule, murag ugma tong schedule nila alang sa lubong no, paghatod gadto sa lubnganan. Okay, ato ning makahimo na mahigala sa pag-send og mga mensahe no. Namay mga importanteng mga messages diya mahimo na inyong ipadala kay ato nang sugdan karon taon-taon og basa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. O niya alang sa atong mga listeners o viewers pod sa Facebook, Pilipinas man kun ubang nasod sa kalibutan, kamong tanan kinasingkasing nako nga gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Alang sa atong mga viewers, mga followers sa Facebook, palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend no ang ato nga programa para sila sab makapaminaw, makakita sa ato nga programa, mabless pod sila sa mga pangutana nga ato nga tagaag tubag dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya atong gihangyo ang atong makahigalaan, pinumduman nato nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan. Atong i-share nga nila no. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang ato nga makahigalaan. Ato nakita ning nag-send og mga messages. Niya si Jerry Lumuntad. Maayong gabi mga igsuon. Good evening no, Brother Jerry. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mga Lumuntad man nagsuon mo, Brother Jerry, Sister Ginaline. Niya, salamat Sister Ginaline sa pag-love sa ato nga program o pag-pray. Tungod kay nag-send ni sila og daghan nga mga heart og daghan makamot nag-pray. Niya sad si Brother Opino Moreno. Sa gihapon, salamat sa pag-love, Brother Opino.
Salamat sa pag-pray. Niasad si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po din Chari sa pag-love sa ato nga program o pag-pray sa ato nga tulumanon. Ato pong nakita dinhi si Sister J. Marie Kalapuan. Kad po nigikan sa Saudi Arabia. No? Salamat sa pag-love, Sister J. Marie. O salamat sa pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya pod ang ubuob Seventh Day Adventist. Salamat pod sa paglab no sa atong mga kaigsunan diha sa Ubuob Church. Niya pod si Gina Jason Kaburnay. Salamat pod sa paglab sa ato nga program. Niya pod si Chel Notario Aragon. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Miliod Silasol. Salamat yapon sa paglab ug pagpray. Niya po nakita si Elizabeth Mariket Edar. Mayong gabi ninyo, Brad John o Brad Libby. Naminaw na sadmi diri. Niya si Mama Gyud ang nagkupot sa cellphone. God bless. Okay, salamat kayo no. Sister Elizabeth Mariket Edar. Niya po si Brother Ronilo Itang. Ang iyang mensahe, maayong gabi na usab Kuya Libby og sa mga kaigsunang tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang diha sa Saudi Arabia. Salamat kayo sa imong pagpakikuban sa kanunay dinhi sa ato nga tulumanon. Niya po si Chel Notario Aragon. Maayong gabi kanimo Kuya Libby og maayong gabi pod sa tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless sa tanan. Salamat sa paglab ug pagpray Sister Chel Notario Aragon. Niya pod si Brother Evangelist Mike Rivera. Good evening, Kuya Libby o Kuya John, watching from Dumanhog, Cebu. So, good evening, maabtikon nga evangelist, no? Mike Rivera. So, diri sa studio, nagbinugtong ko ron tungod kay atong partner, mao sa himpuli, kanadtong sa balos gabi, schedule po ito nako, niya gabi, Pastor Hill, niya karon si Brother John mo schedule alang sa serbisyo sa patay. Okay, niya po si Dongbab Aritoya. Mayong gabi sa tanan viewers og ninyo dong John og Dong Libby watching from Manga Tuburan. Salamat kayo no. Always guni si Dongbab Aritoya nga makiguban nato sa atong tulumanon. Nanukad siya gikan sa Manga Tuburan. Niya po si Siring Ripaha Hidokyo. Salamat po sa pag-pray. Sister Siring, murag to ani sa kuan siguro, kung wako sayop, to ani siya nanukad sa Lapu-Lapu. Okay, taga-kuan mi siya, taga-diri raman ni Tabuilan. Pero murag nani anak sa Lapu-Lapu. So, good evening, Sister Siring. Ato ning dalikyatan una pag tanaw ang pikas nga screen mga higala, balikan tala po ning pikas niya. Ato ning tagdon ang atong makahigalaan nga mga nag-love og nag-like og niya nag-love sa atong program. Ato ning pagbasahon ni si Gine Rama Fermin, Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Belinda Lohira Tirana, Evangelist Mike Rivera, Carlos Mires Lumapak, Michelle Berosel, Glenn Tomampos, Eric Sinoy, Amistoso Inasien. Niya po si Chel Notario Aragon. Good evening sa diay ni Sister Enelia Sagano diha sa Mabuli. Uban siyang family.
Niya po si Gina Jason Cabornay, Jonel Hugo, niya po ang Obuob 70 Adventist Church, Jimari Kalapuan, Chari de la Cruz, mo ni mga nag-send og heart mahigala, niya arita sa nag-like aning ato nga program, niya si Brother Jeffrey Arrogante, ang usanis mga church elders Kadwawan, Ginalyn Lumuntad, Roel Tumakas, Ronaldo V. Bragat, Mary Grace Mongkada Mainit, Joseph Joseph Quinn Jumel Gutierrez, Tata Likay-Likay Sanglitan, Jivne Jeris Malati, Jerry Lumuntad, Bob Rituya, Jezreel Dinglas, Miliod Silasol, Johnny Mainit, Nelson Punay, o Brother Aniceto Priscilias. Good evening sa day nila ni Sister Celine og ni Brother Edjo, no? Diha sa Panggamay. Maayong gabi ninyo, no? Sister Celine Ruiz Mendaros o ni Brother Edjon Mendaros. Salamat sa inyo makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Okay, ato ning balikan ang pikas nga screen higala. Ato ning tagdo ning mga bag-o nga mga mensahe nga ato nakita. Niya si Brother Erex Sinoy sa pabuli sa niya ato ning selingan. Niya ang iyang mensahe. Good evening call. Shout out the Aikos among silingan nga nag-inusara pod sama nimo diha si Santiago Pagubo. Okay, may gabi ino ni Baytiago. Baytiago, may gabi nimo. May kay naminaw karon sa ato nga programa. Anya, salamat sa paglab sa ato nga tulumanon. Anya, may isang gabi di ay sa atong mga kigilan diha sa South Cebu. Diha sa southern part sa Cebu. Anya, uban pang part diri sa Negros nga naminaw sa Riverside FM Cebu sa 93.2 diha sa Hinatilan. So, good evening tanan niya. Ato sang pasalamatan ng ilang madasigon o mabtikon nga station manager o ang ilang CEO. O niya ato sang pasalamatan si Pastor Joel Tirana nga nagpahigayo nining tanan. Okay, si Brother Roel Tumakas, iyang mensahe, good evening. Napo ni siya program sa radio dito sa Iloilo. 6:30 ning iya, kada gabi o niya to 7:30. So hapit na magsugod si Brother Roel Tumakasab sa iyang programa. O niya sad si Glenn Tumampos. Good evening diha nimo Bradley. Og sa tanang nagsunod niini nga programaha sa kanunay nagpaminaw na punta karon. Nining programaha, God bless. Brad Libby, salamat sa pag-pray o pag-love. Brother Doming Bonokan. Niya po si Brother Roel Tumakas. God bless to your program and more power. Good evening to all watching from Short FM 101.5 Dumangkas. Okay, salamat kayo, no? Si Brother Roel Tumakas, to ani siya nagtanaw karon sa Short FM sa 101.5 FM sa Dumangas, Iloilo. So, broadcaster po siya dito. Nagmensahe po niya may tungod sa pulong sa Ginoo. Okay, salamat kayo, Brother Roel. Niya po si Danny LP. Maayong gabi, Brad Libby o Brad John og sa tanang nagtanaw karon og naminaw. So, good evening, Brother Danny. Salamat sa imo nga pagpaminaw sa atong programa. Unya ni Brother John dito sa Adislagan. May gabi, Serenio. Always na siya nagasunod, nagpaminaw sa atong nga programa. Okay, welcome noon, taga Adislagan.
Okay, ato ning lilion ning ato nga ah, ato ning tanawang messenger higala sa atong cellphone kani asay mga kahigalaan ato nga nagtan-aw karong gabi na ang uban nagpadala og mga messages ato ning pangtagdon niya sila si Brother Dwayne Murphy ang ato ning anak no nag-broadcast po ni sila dito sa Adventist World Radio niya at the same time tan-aw po sila sa ato programa niya po si Emeline Sigarino niya ang iyang mensahe good evening listening here at Tambungon SDA Church. Salamat kayo ma'am Emeline Sigarino. Okay. Ato pa rin tanaw ning uban nga ato ning lantawon. Niasad si Eduardo Frasco, si brother si Pastor Frasco din Pastor Ede Frasco. Salamat kay Pastor. Niya pod si Amistoso Enasian. Salamat kaayo sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Sister Enasian Amistoso. Niya sad si Brother Jenner Reyes, Edward Jenner Reyes. Niya pod si Maria Libia Babos, si Sister Libia ni. Tuani sa gawas. Niya pod si Benjamin Casis sa Manila po ni siya nanukad. Salamat Brother Benjamin. Salamat la si Sister Nike sa Malinog. Niya pod si Brother Junior Nueva Calabes. Okay, niya ato ning tanaw ni Gala ni pay message nga nakita nato dinhi. Niya pod si Sir Saliho Andrino Ivy. Ivy Sir Saliho Andrino. Okay, salamat kaayo Sir Ivy no. Shout out ramay kibutan niya dinhi. Kisa may shout out nimo Sister Ivy. Niya pod si Brother Roel Tumakas. Manog start naman kami kuya. Thank you Gid. Okay, thank you po kaayo. Brother Roel Tumakas no. Mag-start na po mo sa inyong program diya sa Dumangas, Iloilo, sa FM. Okay, niapod si Carlos Miris Lumapak. Mayong gabi, Badlibi, og mayong gabi sa tanang naminaw, og nagtanaw karon. Watching from San Isidro, Leyte. Okay, salamat kayo, Carlos Miris Lumapak, no? Diha ni sa San Isidro Leyte. So kamuntanan diya taga San Isidro nga naminaw karon nakig-uban. So ako kamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon og akong sublion kung naamoy ipadangat nga mensahe diri higala diri lang idritso og send sa akong number kang Brother Levi Clavis nga number tungod kay nagbinugtong taron sa ato nga programa wala dinhi ang atong partner si Brother John Dehito. Na siya'y importante sad nga schedule nining panahon tuwa siya sa panhigala, tuwa siya sa Libaong, sa Kanagahan kay siya na sabiya porong schedule kay schedule mo gana iya na porong schedule karong gabi na alang sa serbisyo sa namatya no sa diha sa mga Tunyakaw family. Okay, pwede pa mo kapadangat og mensahe kay atong basahon karong taod-taod mga higala. Sa dili pa ta mo adto sunahan, maminaw o sa taog awit no. Ato ning pangitaon ang awit nga atong idalit sa tanan natong mga kaigsunan. Okay, kaning awit nga adto tas langit. Nindot ting awit ta kay imbitasyonis matag-usa nato nga mangadto tas langit higala kay ang handom sa Ginoo nga kitang tanan kun mahimo adto gitas langit kay mo manay gihandom sa Ginoo nga kitang tanan makaadto didto. Di kalibutan, di
nga puluyan na. Okay, padayon ta higala nga to sunan ato ning basahon gyapon atay mga messages nga ato nakita dinhi. Ingon dinhi si Sister Ivy ato dining linodhan no. Okay, ang iyang mensahe, shout out sa akong bana. Si Gino Arcabal. Okay. May gabi no Ivy no. Oban ni Brother Gino. Oban sa inyong family. Okay, niya po si Dodong Oftana. Mayong gabi sa inyo, Brad. Mugrit ko sa tanang membro sa Langob SDA Church. Okay, kani kang Dodong Oftana. I-great niya ang mga membro sa Langob SDA Church. Diyan is kinatarkan, istas kinatarkan. O diyan niya po si Brother Fremo Maasin. Good evening, Badlibi. Nagbinugtong di ay ka, Brad? O, nagbinugtong ko ron kay, kuhan mo ko, puli-puli lang, Miss Brad John, kay siya po rin nagservisyo dito. Atong sa Bros gabi, ako sa schedule mo ko na siya. So, karon siya na po dito ang schedule alang sa service. Ngunit God bless natong tanan. Nga nagsunod sa programa Jesus is Our Hope from Pinapugasan SDA Church, Escalante 7. So, good evening, no? Sa tanang taga Pinapugasan SDA Church, diha sa Escalante 7. May gabi niyo, Brother Primo, Maasin, uban siyang family. Niya po si Brother G, Tunyakaw, Pahid. Mayong gabi diha, Bradlibi. Shout out ko gikan diri sa Kahayag Inn and Restaurant. Mayong gabi sa tanan. May gabi ni mo adong J. Tunyakaw Pahid, salamat kaayo no nga nag-view karon sa ato nga programa. Anya niya po si Nika Banyaris Lipon. Good eves mga brothers. Request kog song ang jutay nga sagbot. Okay, request mo nagkanta no ang jutay nga sagbot. So ato ko no ning sulayan og tan-aw kay. Okay, ato ning tan-awon mahigala. Okay, ato sa ning ato sa tong gi-off higala ang kuan kay ang monitor kay kuan kayo. Magsige og feedback. Okay, ang jutay nga sagbot. Ato ning tanawag sulay. Ang jutay nga sagbot. Okay, ni ato ning idalit kini nga awit no. Okay, ato ning i-play ang jutay nga sagbot kay request man ni karon. Ato rin tugutan kay ako ramang usa niyang awit higala. Sa panahon na walaan ako sa paglaon, naghunahunang may Diyos na tagad. Apan siyang nihonghong, ako di mahimong. Tilantaw ganing jutay nga sagbot. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malibot. Bisan kanon may gitumbang sa daplin sa mga dalan, ang iyang gipatubos.
Diyos dili malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa kanato. Mao'y mga tinguha sa kasing-kasing ko, kanunay maanaakalian. Kung ang mga kalangkangan doon sa ang truth ay na mga sagot, ang truth ay na mga sagot, bisan sa truth ay nasagot. Ang Diyos dili malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot. Ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Apan iyang gipatubo daon sa Ato na nadalit ang awit nga ang jutay nga sagbot. Okay, ato tahigala sa pagpadayon sa unahan, ato ning lantawon makadiyot ang pikas nga screen mahigala, ato ning basahon ning mga nahidugang nga nag-like sa ato nga program ni si Sherwin Orsal, ato pong nakita si Brother J. Tonyakaw Pahid, niya po si Sister Ann Kaomiran, okay, niya po si Ronaldo Bragat, Rose Jane Carabio, niya ato pong nakita dinhi si Nika Banyaris Lipon, Mary Claire Lalosis, niya po si Sister Selen Ruiz Mendaros, niya Dodong Oftana, Irene Vasquez Helig, G. Merced, niya po si Loida Peritos Eyaw, niya po si okay, Arita Sapikas, niya po Juniel Hugo, niya po si Sister G. Marie Kalapuan. Okay, ato ning tanaw ning Pika Sigala, mga nag-like, no? Ato ning tanaw ning mga nag-like sa ato nga program nga nahipuno, nahidugang dinhi sa ato nga programa karon. Atong nakita dinhi si Brother Johnny Mainit, niya po si Nelson Punay, niya okay. Ato sa nakita dinhi si Tata Likay-Likay Sanglitan, okay. Mao ni ato mga nakita na hidugang nga naglantaw sa ato nga programa, nakig-uban nato karon. Kanya niya mensahe si Brother Nelson Punay, good evening Bradley, watching from Housing Balidbid, Tuminhaw. Okay, good evening, no? Brother Nelson, niya diha sa Housing Balidbid at Tuminhaw. Thank you kaayo. Niya adto ta sa pagtubag sa pangutana nga atong tagdon karon nga gabi mga higala, no? Adto ta sa pagtubag mo ni pangutana nga
aton tagaan og pagtagad karon. Na ako'y pangutana, Brad, unsa mang relihiyon na karon ang tinuod nga iglesia? Unsay ngalan kay adto ta kay gusto gudtang maluwas? Okay, thank you kay no. Nindot ni nga pangutana, kamo diha kung naamoy mga ikatampo dugang tubag, so makahimo mo sa pag send og mga dugang tubag higala, pwede sa akong number. Maka-text mo sa akong number or pwede sa comment section nato sa Facebook, no? Ang pangutana mauni na ako'y pangutana, Brad. Unsa mang relihiyon na karon ang tinuod nga iglesia? Unsay ngalan kay adto ta kay gusto gudtang maluwas? Okay, salamat kaayo. Ang problema ra ba gyud diya sa Biblia kay wa gyud isulti ni Kristo. Tinuod si Ginosos, nagtukod siya og iglesia. Mabasa na sa Mateo 16 versikulo 18. Ang sulti ni Kristo, ingon siya, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, nga sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Kristo nagtukod og iglesia. Ingon siya, gisultihan niya si Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro. Sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kinsang iglesia? Iyas Ginoo iya ni Kristo. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Kunya nga resonahan ko nimo basahon hangtod matapos og basa nimo ngadto sa pinadayag. Wa gyud kay bersikulong makita nga nag-ingon mao ni ngalan or official nga ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wa kay napay mabasa higala. Ang atong mga leaders moro na iparehistro. Na nagoy mabasa. O niya magngalan pa kaglain. Maoy hinungdan nga nagkalain ang mga ngalan sa pundo karon nga narehistro sa gobyerno. Nagkalain mga ngalan sa mga churches nga narehistro sa gobyerno diha sa SEC. Nga naman, tungod kay walay gimension sa Biblia nga nag-ingon maoning ngalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pero daghang kay mo angkon. Kining amo si Kristo ang nagtukod, usapod angkon kining amo si Kristo ang nagtukod, kining ngalan sa amo reliyon si Kristo ang nagtukod. Pero kutob ning pag-angkon higala. Nga naman kay wa gyoy gimensyon si Kristo nga ngalan sa iglesia nga iyang gitukod. Nagtukod siya pero wa nganli. Muna nga og maghisgot kag ngalan, unsay ngalan anang iglesia nga gitukod ni Kristo kay adto ta magpasakop ana kay gusto gutang maluwas. Tinuod na og naay ngalan pero wa may ngalan mga higala. Unsaon man nato pag-ila karon sa iglesia nga iyas Ginoo. Taliwala sa daghang relihiyon sa kalibutan, pulos nag-angkon mga higala. Napay mo ingon nga ang among relihiyon gitukod ni adtong tuig 33 AD. Si Kristo ang nagtukod. Wa una-una sa paglitok nga 33 AD. Nga maklaro yun kayo nga di si Kristo man nagtukod. Nga naman, nga ng year 33 AD, wa nas Kristo dinis kalibutan. 30 or 31 AD, si Kristo mibiya sa kalibutan, misaka nas langit. Wa na dinis ginusos. O niya kusog kayo mo pasyataw uban, ang amo gyud mo'y tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo alita magpasakop kay si Kristo o nagtukod niya itong tuig 33 AD. May record ba sa Biblia nga pagka 33 AD ning ambak si Kristo sa kalibutan aron iyang tukuron ang ato nga iglesia?
niya siya nagngalan, pulos na angkon higala. Ang uban ning kutlo og pulong des Biblia. Mingon nga, mao ni ngalan sa among relihiyon kay naas Biblia o. Pero tanawa, sama panalitan anang gitawag og Iglesia ni Cristo Roma 16:16. Daghan bay aron nga pundok nga nagngalan og Church of Christ, oban Iglesia ni Cristo, oban Church of Christ nga gipamun-an laglain na Church of Christ of the Latter-day Saints, na Church of Christ ana nga uban pa ana nagkalalain ay pansumpay ba na United Church of Christ in the Philippines ana daghan kaayong mga nagdaan nga lana. Unya pulos nagpamatod nga kining amo maoy tinuod nga iglesia kanay World Church of Christ, kanay ingon si Kristo pagpangumustahay nag-ingon San Pablo pagpakumustahay kamong mga iglesia ni Kristo. Oh, unya makita nimo dia, mabasa nimo na nga mao nang iglesia ang gitukod ni Kristo. Wala ay tanawa og proper noun ba na higala ang word ang iglesia ni Kristo. Kay ang proper noun gani sa grammar nagsugod yun ng capital letter. O kung proper noun ng iglesia ni Kristo kay ngalan gani relihiyon, proper noun na siya. Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist Church, Roman Catholic Church, anang uban pa, gitaw nag-proper noun. Pero, ang imong mabasa gala, bisa sa English, Church of Christ, nagsugod og small letter. Kay small letter man na, di na ngalan og relihiyon, di na ngalan og iglesia. Kay ngalan pa ng iglesia diha, nagsugod uta nag-capital letter. Oh, saan na siya? Gitawag nag-common noun. Common noun. Sama panalitan sa pulong father. Kanang pulong father, common noun na siya. Pero magisgot na gani og libi, clavis, kuan siya, proper noun na siya. Father libi clavis, ana. So, sama sa iglesia, gitawag na siya og common noun. Kay common noun man na, maangko na ni bisan kinsang iglesia nining kalibutana. Bisan nga Seventh-day Adventist, pwede nganda nimo og gitawag og iglesia ni Kristo. Okay, pundok na ang pulong iglesia, pundok sa mga tao or katawhan nga nagtuo kang Kristo. Ang Seventh-day Adventist, makatawhan man pod nga nagtuo kang Kristo, so matuag pod sila og iglesia ni Kristo sa common nga pamagi higala. Ana nga sistema ba? O ban mingon nga amo mo tinuod kay na nakutlo namo ang pulong Church of God. Tanawa po higala ang Church of God. Common noun gihapon, small letter gihapon. Dili gihapon di na ngalan sa iglesia. Pero di ba sayop ba day pod og mo na ingalan? Di po na sayop no? Nga iparehistro kay kita na may nagpili-pili ana, pero ang tinuod, way mabasa, nga gipronounce ni Kristo, gipronounce ni Apostol Pablo, uban pa magsulat, nag-ingon nga, mao kini ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Karon kay wa may ngalan, unsaon na to pag ila? Maila ba na di ang tinuod nga iglesia nga is Ginoo? Mailahan higala? Dili pinaagis ngalan, kundili pinaagi sa doktrina, sa gitudlo ni anang iglesiyaha. Kung ang gipanudlo ana, iya ba ni Kristo? Iya ba sa Dios? Asa ba nato makita ang gipanudlo ana nga kung iya ba sa Ginoo? Walay lain nga basihanan higala, mao ang balaan nga kasulatan. Dini makamugsulta sa Biblia, kay ang Biblia pulong ni Ginoo. Kay ato nga basa si kaduhang Timoteo 3 versikulo 16, nag-ingon ato nga basa nga ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Kaya mo na ha, mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran tibok Biblia, mapuslanon sa pagbadlong, mapuslanon sa pagsaway, mapuslanon sa pagtudlo sa tao kung unsao niya pagkinabuhing matarong. So, ang Biblia di ay mo'y sukdanan. Sukdon karon ang relihiyon
iglesia kung iya banas Ginoo dili ba? Kay wala gani muhaom diya sa Biblia, ako to bragitas pag-angkon-angkon. Unsaon na pag-angkon, unsaon na to paghibalo. O sa mapanalitan sa Isaias 8:20, na ingos man na Isaias, adto mo sa kasuguan, kung sila dili magpamatuod diini, way kabuntagon alang nila. Sa ato pa, ang balaod sa Ginoo, ang kasuguan, usa kinis paagi nga gamiton sa pagsukod ni anang pundo kag iyabas ginugdi. Kay wa gani kapasar sa balaod sa Ginoo, nagpasabot nga kangit-ngit na. Atong nabasa, way kabuntagon. Kay wa may kabuntagon, pero mingit-ngit. So, imong susihon, kining pundo ka, nagtudlo bas na pulo kasugo. Kaya naam na sa Biblia, sugo na sa Ginoo. O nang sugo, di magbatog Diyos-Diyos. Di magsimba sa mga larawan. Nagtudlo ba ani? Pag nagtudlo gani supak nga magsimba tag Diyos-Diyos. Aw di na iyas Ginoo. Ikatulo, di magpasipalas ngalan sa Diyos. Ang ikapat, bantayan igpapahulay. O niya, the rest mahigala ang napo kasugo. Kung imong nakita nga gitudlo ni anang pundo ka, kapasar mga higala. O niya, karon nagtudlo sa daytarilo. Naanas Biblia yapon, Levitico 11. Mabasa ni mo diya ang mga balaod sa Ginoo may tungod sa pagkaon. Usa na sa mga talandaan. Kayong usa ka pundok nga naglitok, nga nakailag Dios, o niya nag-angkon sila katawhan si Ginoo, nag-ingon si San Juan, sa unang Juan 2, versikulo 4, matupang San Juan, siya nga nag-ingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana, o wala kanilang kamatuoran. So ang kasuguan yun mo'y sukdanan, nga naman, ang tao mahimong bakakon mga higala, nag-angkon nga siya mo'y tinuod, iyang iglesia mo'y tinukod ni Kristo, pero wa magtudlo sa pagtuman sa kasuguan, ang gitudlo pagsupak sa kasuguan, ingon si San Juan, bakakon kanang matawhana, o wa kaniyang kamatuoran. Sa Pinadayag 21, versikulo 8, ang bahin sa tanang bakakon, mao ang paghiadtos linaw nga kalayog asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Muna'y angay na itong pamalandungon higala. Mao na nga mapalgan nimo ang usa ka pundok nga nagtudlo sa kasuguan sa Ginoo, kana mo'y tinukod ni Kristo. Kaya ang tinukod ni Kristo, wa nagtudlo sa pagsupak sa balaod sa Ginoo. Kay gitudlo diha ng pundoka ang pagsupak na dili na iyas Ginoo mga higala. So munang angay tang magbantay nining panahon na. So wa naman tay mga higala, wa na tay panahon sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon, maminaw ta sa ato nga team song. Okay, magampot ha. Amahan na mo naskitasaan sa mga langit. Salamat o Diyos sa imong mga pulong. Salamat sa iyong pagpakikuban nga buhi unta kinis kanunay magpabilin sa ang panumduman. Kinaming gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope o kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab nila ni Brother John Dehito, Brother Isaw Dehito, Pastor Joel Tirana, kini yung higala